Ayo. Ayo, may nuod to. Ma'am, nami tuyo, ma'am ba? Oh, hell no! May hapon. Bali, ikaw si Ma'am Rebecca Wahi. Sa-address na gano'n sa imo, ma'am. Ang imong order ng Arinula ba? Nabot na. Lola, ako kuning order. Ako kuning order. Ako kuning order. Lagi, ma'am? Hoy, wala mo mo. Ikaw rin yung tawag sa office, ma'am. Oh no! Kay, Tawag. ano yung order ng Arinula? Kung kumain tiro, di ba kanina? Patay, hindi kwarta. Hindi totoo yan. Kanina, ma'am? Pulo. Iya ha, ma'am. Kay, yun magod sa... Ha? Hindi, ngayon magod ang opisina, ma'am. Order daw ka dito. Wala mo ko'y cellphone. Wala mo ko'y cellphone. Saan ako pagtawag? Saan ako pagtawag? Ako pagtawag. Hindi kawain na ka. Oh, Rebecca gani. Ano yung mga item niya? Pulo kung gano'n ni Kabuko. 120 ang buko ron. Hamid anak kay wala man ko'y kwarta pod. Bahala ka sa buhay mo. Na, wala din ko nag-order. Paano masabi? Hoy, wala man ko'y kuan. Wala man ko'y cellphone. Pagtawag. Nadinig din ko anak kay wala ko'y kwarta. Oh no! At takot panawag. Wala ko'y cellphone. Hindi ko maumo ko ang cellphone na. Anong touchscreen? Pulo kang buko ron yun. Hindi totoo yan. Bildos na gumit ka nun. Nga. Kabayan. Kung saan na mo naman? Baligya naman eh? Ano maligya? Di ka rin wala sa una? Nagkuntuan na na. Ngayon ako ka. Balo-balo na inyong opisina. Ang tawag mo ko daw, ang gipadres mo ko dari, Rebecca Wahing, Libertad daw, di mo taling. Oh, no! Dari gipatot. Bola lang yan. Hoy, kinsa man. Wala man kundi man ko kamaog cellphone. Kamaog cellphone. Kinsa man nagkumpon na na. Kasi ga cellphone dari sa inyo. Amo lang. Kinsa nag-cellphone. Ako ang nagaway ka ani. Ah, mura. Darang mo, sampol na. Liligay ko kamao anak. Wala ko nag-order din anak. Di ka ani. May time ma'am. Unsa pang check wala man ko nag-order. Wala ko nag-order. Wala ko nag-order. Sa ba na arinula mo? Pulo ko ba? Hindi ko namin sinasadya yun eh. Lagi gani mo, mawala ni kayo. Natingalan ni, dalo kabuk, dagan gali kayo ako, basig mag-reseller ka ma'am. Oh no! Nag-online selling ka, kanang baligya ka sa imong mga silingan. Wala ko. Kung na baon raman ang among anak, wala naman ni og mais na bugas raman ni. Ulo mo kabuk ma'am, dos ra gani nya layo ra ba mo ano. Sa akong man din na ko, wa man din bisan pag saksi ng mga silingan namo diha. Online ba ko og cellphone kumao. Lang sana mo siguro. Ulo mo gud kabuk ma'am, dili nang namo dayon. Agi na to ni. Pagbayan anak. Sige mo pangabono og mais no. Basig daw na lang nimo 200 ma'am, balikan na namo ang tulang. Pwede ka makapa-dari mo, money. Wala lagi ko nagkuan anang arinula. Basin si Inday Birgas tingali na. Okay ka mong gud ma'am, ready ka ba? Oh, ano man ako man butang na Rebecca Wahing oh. Ulo ka boss na ba niya? Buyag. Ay, kuha na lang ma'am, okay ra, basig down lang pa 200 ma'am. Unsaon man na akong 200 nga down ko ana nga wa man ko nag-order. Paano masabi? Order ako. Basin dari ma'am, makawalan ka dari ma'am. Ma'am, basin pwede makawalan niya si ma'am. Taka-taka. Hoy, na, may cellphone di ay.
kabok. Tingala galit ko ma'am. Ang dili mo gugabok. Amo ang gibalig, amo ang pagsabot basig order ni ma'am kaya ibaligya. Reseller siguro siya. Kay kani ma'am ang baligya ani sa uban man gud. 50 na siya sa uban. Bola lang yan. Ikuha na ng arnula, nga dagam kong arnula. Ako lang sana ko ma'am kay gusto man bili na lang namo dayon. Ayaw nagibilin doon kani, ma'am, mabakuti ko wala kong na-order. Saman mo, ay, kakataka mo panghatod na wala mo ko nag-order. Paon lang sa ako kasi tama bahalag ano ano na ako bisag diri lang nako ikuha dili lang ka Ay, bayaran. bilin na diri oh. Oh no. Wala mo kong ka-order ang arinola. Ang saan ang arinola na kung taon ay. Ang naman ng arinola. Sorry ma'am, pasensya na po. Isa prank lang ma'am, alam ko ma'am. Comfort na siya. Pwede na kayo tubig? Ma'am, sorry kayo ma'am. It's a prank lang po, joke lang po lahat. Happy birthday ma'am. It's a prank po. Na-prank yun si ma'am. Relax lang ma'am, relax. Okay na ka ma'am? Pasensya kayo ma'am. Happy birthday day ma'am. Birthday day ni mo ron ma'am? Alam ma'am, nasubuan na dyan me. Happy birthday po. Wala yung pag-hug ma'am eh. Joke lang po. Inag lang ma'am. Joke lang po. Happy birthday. Nagyaw-yaw din si ma'am. Ma'am, okay na ka ma'am? Ma'am, okay na ka? Supo na kayo siya. Pasensya siya kayo birthday day ma'am. Happy birthday. Surprise na ma'am. Katotanan is sa kulo na to ma'am. Para ma-surprise di ka ma'am. Okay na ka ma'am? Relax na ma'am ha. Relax na. Ipa-relax na natin. Ipatarong na ko na itong alo, itong buhok ma. Nag-i-surprise, ano ba ka? Grabe, ang na-surprise yung kung sa maningarula, oy. Nanulay. Surprise you guys yun ang good. Birthday ma'am. Happy birthday. Pasensya na po. Sila na padalaan ito. May mga nataran ma'am. Wala magkakamalo dyan. Ha? Okay. Ay, kumalong na ikaw. Sige, mag-start na. Okay na ka ma'am? Okay na ka? Okay na. Ma'am, pasensya kayo ma'am ha? Alin ka ba? Ma'am, pasaylo namin ni ma'am.
Na-surprise gid si ma'am. Okay. Kabalugod ano. Opo, opo. Wala ka, nagdahon baka nga na imabot ka lang dali? Ngayon ani di ay? Wala. Alright, ma'am. So, ma'am, hello po. Ma'am, sa may uto di ay, no? Sa may uto sa tanang tao nga na dali sa ron. So, anyway, ma'am, it's a prank. Pasensya na po. Na, ilan ka, ma'am? Sa'yo pagbati ni mo. So, kung naman ka dyan sa mo, ah. Ano po? Nagulong ko ba nga? You're the right. Nakayali ko. Wala ko kwarta. Surprise day, ma'am. Hindi mo lang gito, ma'am, para lang ma-surprise pa jud kang taman. Alright? So, maying hapon pag-usab. So, magpalaila day may, we are from Everything Surprises. Na day sa ka-special person yung gusto kayo good today of happy birthday! Palakpakan naman natin si Okay, ma'am, sa ingan nilang day kaniya ka-special, inani kaniya ka-love. Gabisan to, wala siya dali, ma'am, is gusto lang niya ipabati o unsa kaniya kay ni Gugma o unsa kanila ka palangga. Kisa ka ni ma'am. Naka-idea ang kisa gahatag kaniya surprise? Wala? Salamat sa layo kong anak. Nasa layo. Isa ka basin sila. Okay, so may mga na to ni Karon, ma'am. Kung kisa gahatag kaniya surprise, bisan wala sila dali, ma'am. Gusto lang sila makaselebrate. Makasaulog sa imuhang adlaw nga natauhan. Alright? Ready na ka mo dawat sa mga special gift, ma'am? Dili na yung Arinola. Joke lang po. Okay, so dili na to lang ngayon. Since birthday ni mo today, ma'am, nasa lagi padala si Imuhang, ha? Okay, a range of balloons. Happy birthday! Okay, so syempre birthday ni mo today, ma'am. Dili mawala. Para nindot tag background. Nasa siya gipadala si Imuhang, ha? Patarbulin. Happy birthday, ma'am! Okay, so ito ang itaod. Kaya para ano? Para nice. Okay, so na kay Tarpaulin, ma'am. Ganaan ka, ma'am? Wow! Ang nakabutang is happy 61st birthday, Mama Rebecca! Ayan, sa nakalagay na rin is mahal kay kanamo, mga apo o mga anak. Palakpakan naman natin ulit. Happy birthday! Okay, so happy birthday, ma'am! Happy ka, ma'am? Nag-gold ka kanina. Okay, so syempre birthday ni mo today, ma'am. Napot sila yung mga special gift na gusto ipabot sa imo, ha? Palog kong tawa. Tagsaan kami yan ni ma'am sa imo ang husband. Ayan, ito na lang, ito na lang. Palakpakan naman natin. Okay, i-open, ma'am, i-open. Isa na isulat. Actually, magduha na siya kabuok dahil sa mga na, no? Okay, sige, sige. Lamsa, okay? Okay, syempre, sa birthday ni mo today, ma'am, dili lang kayo rin nag-end. Ito ang pa-surprise. Napagitaghang gipadala, ma'am. Nasab sila gipadala si mga ma'am nga pampahaba doon ng buhay. Family Pan, Jollibee Spaghetti! Happy birthday! Doon na siya kabuok. Ayan. Syempre, kay birthday ni mo today, ma'am, nasab sila gipadala sa imuhang nga ugis, lechon, manok. Happy birthday, ma'am! Yan! Sana all. Okay? Siyempre, birthday ni mo today, ma'am. Nakipagsaon. Dili sa mawala, nasab sila gipadala sa imuhang mga pampahilis daw, ma'am. Soft drinks, so happy birthday! Ayan, this is for you. Grabe, kabuok ka. Tulog na siya kabuok, ma'am. Happy birthday! Tara na. Okay? Okay, so syempre, birthday ni mo today, ma'am. Every occasion, dili gini siya mawala. Nagid di siya for me. Nasab siya gipadala sa ma'am na red ribbon cake. Happy birthday! Happy na ka, ma'am? Happy na git siya, ma'am. Kanina. Pasensya siya kay gaya na, ma'am. Okay, so happy birthday once again. This time, ma'am, kabalo ko nga excited na ka may bawa ano, kinsay kahatag ka nga surprise, okay? So this time, nasab siya is special letter.
Diri na to may bawat karon o kinsa jud kahatag ani karon, kinsa jud nagpauluan ni tanan. Okay? Ako ang basahan ang letter, ma'am, ha? Paminawon lang nato. Happy birthday, ma'am. Salamat kayo sa imong pag-antos ug pagsabot sa mo ang tanan. Dili sa pagpanghambog, pero kami na jud siguro ang pinakaswerte nga nakainahan og sama kagwapa, kabuutan, kamasinabtanon og kamapayub inubsanon sa tanan. Salamat kayo sa pag-amuma kanamo, sa pagpadako ug paggiya sa maayong pamatasan. Dili mi maing-ani kung wala ka. Isip ka manghuran, makaingon jud ko nga pinangga ko nimo. Kay ako biya imong permi kauban, atong anaa pa ko dira sa imong kiliran. Apan karon ako nahilayo na tungod sa akong pangandoy nga musulay og panginabuhi nga mag-inusara. Sa akong pag-inusara nakaingon jud ko nga dili di ay lalim malayo sa inyo ha. Samot nagmobati kog kaluya, walay mo ingon og kaon na. Higupan ng sabaw. Ali hiluto nato. Mao jud na akong mahinumduman permi. Nagpasalamat pod ko ni Papa Boy nga isip ikaduha nga mahal diri sa kalibutan nga misuporta pod nako sa tanan. Pag-amping mo kanunay, ayaw mo pagluya-luya. Wala ko'y laing ipangandoy sa Ginoo, kundili ang inyong maayong panlawas o daghan pang katuigan na maabot sa inyo ha. Kay moadto kata og Amerika. I love you, Mama. Ug amping ka permi. Ayaw lang kabalakan ako diri kay okay pa kos alright. Nagmamahal imong anak nga buutan na si Ma'am Mary Jane nga ang kalatunan sindangan sa Buanga del Norte. Palakpakan naman natin. Ang imuha ding anak, ma'am, na si Ma'am Mary Jane na nasa sindangan karon. Tama ba? Ah, Josel, ito? Mary Jane, mag-inang kabutang ka rin. Ah? Okay, dahil ang nagpadala sa sindangan, Josel, okay. Nagpadala din ng surprise ng mga anak, ma'am, si Ma'am Mary Jane, si Ma'am Josel na anak karon sa sindangan. Happy ra ka, ma'am? Oh, gimingaw ka, no? Siguro jud ma'am kay isip ko sa kay ginikanan, dili jud pud lalim nga malayo ang imuhang mga anak. Sige lang ma'am, kay bisan sa inyo nani nga pamagi, at least gipabati gyud nila sa imuhang nga special kasi laha palangga kay kanila. Ayan. So ma'am, okay ra mga ko unsay may kasulti sa ilang gihatag nga surprise today para sa imo ha. Unsa sab ang imuhang response sa ilang letter nga gisulat for you? Yan naman. Wala ko magdahom. Hiling akong adahon na tauhan. Bisan wala sila. Nilang regalo na ko. Dili matukod ako ang kalipay. Agasan ko na kong duha ang akong kalipay. Bisan layo sila nako, gihandom dai ko nila sa akong natauhan. Nagkakain salamat, Josel, Mary Jane, na inyo kong isurprise sama ini. Ninaot ko, tuig-tuig. Naapag ihapon din ako. Nalipay kay ko, pero nagtulo akong luha. Wala man mo dire. Daghan kayong salamat, mga anak. Huwag niining nagatot, ani. Daghan salamat dong, tay.
Pasensya na nga, murag nasukong ko ganina. Kaya wala ko ga-order o arinula. Kaya saan man na ako, pulo ko buok. Saan man na ako. Pasensya na dito. Okay lang kayo. Wala din ko kabalo, kaya di ko kabalo mo sinipon. Ganun na ingana na. Ikan kayong salamat. Maura ni Don. Palakpakan naman natin. Alright, so nagkakaing salamat ma'am. Nasayad ko, grabe dyan ko na surprise. Pasensya na to ma'am no. So kami is nakasabot talaga may cake. Amo mo gid po tong pakalo na para i-prompt you ka para magod na surprise you kag taman ma'am. At is na-appreciate gid gyapon nimo ma'am no. Ang gibuhat nimo, gibuhat nila sa imo ha. Gibuhat sa imong mga anak sa imo ha. Okay, so nagkakaing salamat nasayad ko ng imong mga anak nalipay sa makaglantaw sila ani. Nga nalipay ka sa ilang gibuhat karon. Tapo. Opo, dili may explain, di ba? Dili may yumbit sa mga pulong. Pero side ko ma'am sa imong kasing-kasing nga grabe ang kalipay nga imong nabati karon. Sa kamingaw pod ma'am no. Sige lang, kinare panahon anak ko pag okay na ang panahon tanan is magkaunsa ra gyapon. Okay, so nagkakaing salamat sa this time naman imo isa kanak diri. Ma'am, okay ra ma'am, may ko sa imong birthday wishes para sa imong mother. Unsa sa mo mga kasulti sa imong mga sister nga may naghatag aning surprise. Pare lang ma'am. Pare ma'am. Ikot ma'am. Ay, may salamat na may uto di ay uto naman ron. Salamat kayo sa mga surprise nga gipa surprise jud sa ako ang mama. Dahil akong duha ka sister. Wala jud ko kabaluan ni sir. Abi man ako sir og kaning kanang ano ba kaning ngalan ani? Kanang unsa na kanirula order. Uy, nako nga. Patay kanito si mama patak-atakar ni ko order. Abi ako gibinuangan ba ang mga kanang gibinuangan ba? Mo din na ako aday igsuon day wala may kabalo nga naday pa surprise di ay. Mo na nga akong ikawis sa ako ang mama nga magkuhan yung ka ma, magmaayo kag panglawas kay ako kayong mga plano pa ang imuhang anak nga imuhang paborito nga anak si Mary Jean o si Jinjin ay si Jusel nga nagkuan nag-surprise day sa imuha wala jud mi nakabalo ani pati ako na surprise po ko kay kuan ganang mag-amping kasi mong lawas dayon kanang kamo ni Uncle Boy kay daghan pa kay plano si Mary Jane ato kung ikuan sa Ginoo ang tanan ato ang kanang isulti sa Ginoo ang tanan kay ang Ginoo may naghibalo sa tanan nato nga mga plano og happy birthday ma og I love you very much. Alright, so nagkakaing salamat ma'am sa imuhang manindot nga response sa sender and then birthday wish sa imuhang mother. Nasayad kong alam, medyo kayo tagamtama ng samtang napat ang ginikanan is makaingon gyud ta, makasulti gyud ta, ug unsa na to sila kay nigugma. Di ba ma'am? Lami kayo tagamtamon pod ma'am nga even imong mga anak nag-express gyud sila sa ilahang pagmahal, pagigugma diha kanimo. Wala nung magdahog taon nga. Salubot pa nila ang birthday kay layukod. Opo. So at least ma'am no, wala jud ay sila nakalimot. Talagang gipa-feel good nila nga special kay sila ma'am. O kahit kailan hindi nila malilimutan yun, yung birthday mo. Kaya syempre ikaw na ba yung ilang ginikanan? Okay, so dagang kayong salamat sa inyo ma'am sa mga message of response on sender. Napa? Ikaw ma'am. Dari mo ma'am. Sige na ma'am. Sige pa, dito lang, dito ma'am, sa kilid pikas. Sige na ma'am. Gamay lang kayo ma'am, dari. Dari ma'am. Dari. Sige na, it's okay lang po. Walang problema yan. Kaya naside ko kanang luha ni ma'am sa isluha man sa kalipay. Kaminaw ang kalipay ni sir. Opo. Kaminaw sa kalipay. Sakto dyan ma'am. Okay ma'am, linggo rin ma'am. Magaling po. Mura po mo magsuon ma'am. Pares mo mga beautiful. Pares mga gwapa sila ma'am. Kamutanan. Okay ma'am, usahin mo ang birthday wish ito ang birthday celebrant kasi ma'am Rebecca. May udto ka na kung no? Gitugot sa Ginoo nga niya, karon nagtapo. Ako, makahila ko ba kay, pati ako na, kuhan ko na surprise ko kay among ginikanan. Wala ginamo nga natagamtaman niya, yung ani parihan niya pa. Kaya ang wish mo din ako niya, magpadayon sila sa iyang isip nga ginikanan, pagka maayo, kay nakita na ko siya ba nga, kanang
maayo gid siya nga usa ka ginikanan, maayong sumbanan sa mga anak. Dayon, ako'y kawis ni Mote kanang padayon sa pagpangalagad. Eh mo ra gyud na usa gid na siya nga kaning moya to ang kaning uban sa Ginoo ba nga usa kan pa trupi nato na nga kanang maabot ta din ang napita. Muna nga padayon ta papagamit sa tubi nga Dios. Mo ginabuti wish nako tagaan na jud kag taas nga kanang katuigan sa imong birthday tagaan pud ka og kaning maing panawas. Ako yatag si Matthew nga verse Matthew 6:33, but seek ye first the kingdom of God and righteousness, and all these things shall be added to you. So, unahan jud ti ang pagpangita sa ginarian sa tubuhi nga Dios ti. Mao jud na yun. Mao jud na ko ang ihatag nga wish sa imong ha. Padayon jud ka sa pagpangalagan. Mao jud natin. So, tagayad maing panawas. Wag na sa kanunay. Wag na ko ang ikawis nimo. Mao na to. Ako naman siya. Okay, so nagkakayong salamat ma'am sa mga manindot ng birthday wishes para sa ito ang celebrant. And then response din sa naghatag ng mga surprise. Pastor, alin na star? Naulanan na ka. Ay, nga po, ali. Kapila na nga po. Sige gang. Okay, lingkore. Takalit si Lola. Si Apo di ay. Okay gang, so birthday sa imong Lola karon nag-celebrate sa iyong ika-61st birthday. Unsa imong birthday wish para sa imong Lola? And then, unsa sa pasi nga kay gusto isulti sa imong tita, mga tita nga nagpadala ng surprise? Ay nga po, may ganatong tanan no. Kawit na sa kuno lang. Dagat ko may trabaho. Salamat kayo sa pag It's okay. Palakpakan naman. Kapag Nagkabalo na mamigwa na ibisultihan, mamigwa nila buwan ako kingal sa kong lang. Kabalo ko, surprise ko sa taray kayo, wala ko kingal lang. ayan, Nagkakayong salamat Apo, no? Grabe, ka-sweet na Apo. Kasab side ko mama kanayang luha isluha na siya sa kalipay. Kaya syempre, no, mabati gud po niya nga love kay ka sa imong mga anak, then siya po, love po niya ni mo siya isip usa ka Apo. Ihak siya ma'am. Apo nga buutan. Okay, nagkakayong salamat lang ga. Okay ra nang muhilak kay kana is expression na sa tong love. Oh, tungad na sa kalipay. Pastor, ali pastor. Okay, sige. Sige, pwede isa sa. Unya na lang po to star. Okay na? Okay. Sige po. Tapos no, birthday day ni nanay. Ngapon pa. So, nag-celebrate sa isa ika-61st birthday si Nanay Rebecca. Masay mong ika-birthday wish lang para sa mga suwan. Mayong punto sa tanan. Labi na kay nanay, sayang magka-61. Ako lang i-wish ni mo na nga mayo ka pagka-nanay, mayo ka pagka-inahan, mayo po ni siya mahatag na mo pang-internet. Sorry. So, ang ginora kanunay magpanalangin si manay. God said na in the beginning God created the heavens and the earth. Buta sa bot nga siyang sinugdanan sa tanan. Siya po ang pasiuna si mga na magpanalangin kanunay sa kantoran. Morato, happy birthday, Nay. Amen, Pastor, no? Sa daging kay salamat sa kagyan niya. Tawag yung buhay nga Diyos. Apa. May pinakang source sa tanan. So, wala kita lang yung balikan sa dumog. Pati sa mga himaya nga itong na-receive sab na no? Ito lang yung buhay nga Diyos. So, daging salamat, Pastor. Karon kay dili lang kay kanina end itong surprise na. Happy ra ka, Nay? Happy ra ko turoy. Ay, no. Opo. So, namin i-prepare nga song, Nay. Okay ra, paminawan lang may mo ang mensahe sa song. Okay, this is for you. I-prepare ni sa mga anak para kantahon para sa imo ha. So, as is na lang na ang kakanta ni is imong anak. Paminawa lang. Okay? Sige, dali.
you for teaching me how to love, showing me what the world means. And now I know there is nothing that I could not do. Thanks to you for teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real from what is not. What I've got is more than I ever hoped for, and a lot of what I've hoped for is thanks to you. No mountain, no valley, no time, no space, no heartache, no heartbreak, no fall from grace can stop me from believing that my love will pull me through. Thanks to you. From believing that my love will pull me through. Thanks to you, thanks to you for teaching me how to live, putting things in perspective, showing me how to give and how to take no mistakes. We will put it together, and if I break down, forgive me, but it's true that I am making with the love I feel inside. Thanks you. Alright, so daghang kayong salamat partner sa mga manindot nga song. So daghang kayong salamat. Ma'am, na-enjoy ba ka, ma'am? Ganahan ka sa song. Pasalamat good me sa imo ang mga anak, ma'am, no? Sa isip ginikanan kanila is they are so happy din na ikaw yung nagiging parents nila, no? So mo nang message sa song is nagpasalamat din sila para sa imo, para itudluan nimo sila sa kinabuhi. Okay, so ma'am, happy birthday once again. This time na take cake sa tongobra ng cake, then kantahan na happy birthday sa ma'am. Alright, so this time okay, ikuwasan ng balon sir, ikuwasan na, focus lang. Alright. Okay, dala lang. Okay, so kantahan na happy birthday ha, na may song later. Atong sabayan. Okay, so this time na take cake, ang nakabutan sa tong cake. Happy 61st birthday, Mama Rebecca. Palakpakan naman natin. Alright. So happy birthday, ma'am. Wait. Ready? Papa. Once again, I love the baka ma'am, unsa man imong birthday wish sa imong adlaw nga natawhan karon? Wish nimo, ma'am. Wish nimo.
akong birthday nga. Tagaan po ko, taas nga kinabuhi nga. Magkaiusa ang tanan akong mga anak. Ato sa Manila, sa Labason, Cebu, Sindangan. Nga, sa sunod, birthday na ko. Maura sa gihapon. Mas-surprise na niya. O, alam niyo na, mga anak. Wala, dyan ko handa daw. Oh, sir, wala dyan ko handa. Salamat kayo, mga anak. Mary Jane, og Josel, og ni Alvin. Si Kani, og si Elson. Uban sa kong apo, og mga silingan. Daghan kayong salamat. O, Rene, Eric, Janet, og sa uban pa na kong mga igsoon nga to sa layo. Daghan kayong salamat nga nakahimon ingani, wag ko kadahog yun. Nakik-away ko sa naghatod. Kaya nga nung ipautang ko karinula. O, maura rin, sir. Ayan. Look na kayo Mga anak. Ayaw pa, kunti lang man. Tayo pa. No. Yay! Happy birthday! So, ganda natin ulit. Ay, ito, ha? Kanta. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and it's not tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. No. Happy birthday, happy birthday to you. Palakpakan na natin si ma'am. So, happy birthday once again, ma'am. Ma'am, ako tanan ko rin mo, ma'am. O unsay mo ang gibati. Sa surprise nga gihatag sa imo ang mga anak today. Happy birthday. Dili jud matukip akong gibati nga kalipay, sir. Murag. Naulaw po ko ba nga nangasaba ko ninyo. Oy, okay na dyan kayo, ma'am. Ni amo Sensya dyan dyan kayo. dala na ko di ane. Sa iluan jud ko ninyo, sir. Ay, okay na kayo, ma'am. Sa ilo dyan kayo ka na. Kami Sa po, iluan ma'am. jud ko kay nakalitan jud ko ane. Apo. Sukat sa akong pag-birthday na abot kong sa 61, karon pa ko gihatagan sa akong mga anak nga ane. Apo. Oo nga. Isang unsa ka pobre sa inahan di ay muhandog di ang aming mga anak. Dagan kay salamat Mary Jane, Josel, uban sa imong bana nga si Alvin nga tuwa sa Sambuanga. Na surprise yung ko dong nga giingani ko ninyo. wala ko yanda. Wala yun. Pero dagan kay salamat dong sa nagaton po ni ani. Sa iluan jud ko dong. Ay, okay na kayo, ma'am. Nasaba jud ko dong. Okay na kayo, ma'am. Anong nangyari nula dagan kayo? Lagi dyan. Ayan, okay na ka, ma'am. Oh, Josel, Mary Jane. Daghang kayong salamat sa inyong paghandom nako sa akong adlaw nga natawhan. Ako kadahom ni mga anak. Hinaot nga sa sunod tuig magkahiusara utang tanan. Basin magkakita na kong ihawon. Signan ako magbuhi ko baka. Kaya akong mga anak, sir, layo kayo. Dugay na kayong kahandom nila pero saon nga, dili po may makalaang. Doon na ni matong panahon karon. Nalipay lang ko nga nagtulo po niya akong luha gumikan sa kamingaw gabi na sa kong mga apo nga dagko na sila wala niyo ko makahangop nila daghan kayong salamat ang Ginoo mag-auban ka na among tanan akong mga pamilya. Alright, sila kayong salamat, ma'am. Nasayod ko grabe dyan ang kalipay kahingawan nimo sa imong mga anak o sa imong mga apo. At least now sa nga pamagi is ila dyan gihimo nga para ma-surprise dyan ka, no? So, thank you so much din sa NMA, sa mong clients, Ma'am Mary Jane, no? Ma'am Josel, yun sa Sindangan, Cebu, tama po ba? Zamboanga or anywhere, kung aha pa to, Manila, mga anak ni ma, mga apo. Thank you so much for choosing and trusting everything surprises. And then, grabe ma'am, even kami nalipay sa Mino sa corrections. And then, mga po make sorry, pasensya dito sa ginawa na ako ganina. Ako nga Okay na dyan kayo ma'am.
gibuhat lang ta namo kay para ma-surprise jud kag taman. At least na-appreciate gid nimo ang unsa karon nga. Amerikani po. Yeah. Nisabay po siya, ma'am. Gisabot na mo daan. Okay, so happy birthday once again po, ma'am. Ayan, so once again, happy birthday, ma'am. Happy 61st birthday. So, naapod ay may wishes and declarations sa mo, no? Naside ko man katoy mo ang mga gipanghandom nga magkahiusa pa mo sa imong mga anak, sa imong mga apo. Di ba? Puhon, wala ta kabalo. Kung naside ko nga kana ihatag gid sa Ginoo sa inyo nga para magkahiusa na pud mo balik. Kay para magkahinang panay, no? Maghimamatay kay syempre isa ka ginikanan mingawon na jud ka sa imong mga anak pod o mga apo nga wala diri karon. So bisan pa sa iyo na ma'am, happy kayo mi kay happy sab ka sa ilahang gibuhat nga surprise. And then magpuyo lang ta kanunay ma'am magbalipayon, magmalinawon na sayod ko nga ang Ginoo dalagon jud kayo ang Dios nga nakaabot pag ikasay ka 61st birthday og nasayod ko nga dili lang kay kaning birthday ang imong i-celebrate. Daghan pa gyud ang birthday ang ihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi nga makauban pa nimo imong tibok pamilya, imong mga anak, imong mga apo, imong mga parentihan, mga kasilinganan nga nadiri karon. No, nga magsaulog ta nga always magmalipayon. Magpuyo ta nga magmalinawon uban ang kalinaw ug gugma sa imong tibok pamilya. Sayod ko mga Ginoo always ginanasa ko ang kinabuhi. Sama pa sa inyo ni Pastor nga siya may tinubdan sa tanan. So once again po ma'am, happy 61st birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin. Okay naman, bye-bye ma'am. Like kiss sa camera. Bye-bye ma'am. Like kiss. Yun. Okay, bye-bye ma'am. Bye-bye. Ada ba? Bye-bye. Dali. Ako. Okay, si ma'am. Bye-bye, ma'am. Bye-bye.